Hello mga kaoray, hello mga kaayo, hello everyone. Nagtanom mi og saging sa among porch. Kani nga saging ang ngalan ani kabandis. Ngun ani ang dahon sa kabandis nga saging magpuntik-puntik siya brown kay ang iya pod nga punuan ngun ani man pod na ipuntik-puntik nga brown, mara pa siya og naigamay nga pagka-black. Ngun ani ang dahon dwarf ni siya. Gibutang na mo sa dako nga kaang ang among gibutangan sa among saging nga kabandis og duha ni siya kaang nga dagko naa di mi sa Texas mga kaoray mga kaayo. Tapos kini nga saging didto man tani sa sulod sa among greenhouse unya kay init man karon summer ang kini nga saging kay dili kay sa kaagwanta og perting inita, so amo siyang gibutang diri sa among porch. Ipalitan na mo dako nga kaang tapos among gibutang daghan na siya saha nga saging. Maka-survive ni siya og -7 nga katugnawon, kanang tugnaw ba nga kaayo nga -7 maka-survive ni siya nga saging. Design man ni siya. Ganahan man kay kog saging, at least kung magunahuna kog magsuman or magbudbud magkuha kog dahon ani. Kay ganahan man pud ko og suman kanang sa pagkaon sa tuwa mga kakanin ba. Nindot siya nga saging pero wala pa ko kakaon ani sa iyang bunga kay nga among ginapalit diri sa grocery kay kana mga saging nga prutas kanang mga kuan ba, mga satwa para sa tuwa nga saging nga pangsa, pwede siya pang salad. Pero kani daw nga saging ang katas-on ani 8 foot, so medyo maabot siya sa atop gamay kay kining among sukod sa among atop o diri sa among floor, sa among patio nga floor, kuan man ni siya na man sa mga 12. So maabot-abot siya dito dapita sa among atop. Nagprosige kog tanom og saging kay ganahan man kog saging. Anya kay dili kay saging ra akong tanom diri, nagtanom ko og buli. Ito ang among buli dito. Nagtanom po kog kuan paragayo nga kanang para sa Pilipinas, para sa akong nanay hilig man tog paragayo. Tapos ang akong tinanong nga sa buli, dwarf po siya, anahaw or buli. Gahapon lagi ko sukay hangin, mao ni siya nga nangangani ni iyang mga dahon tungod sa kakusog sa hangin, gikusog-kusog sa hangin. Ang hangin diri sa amo sa Texas kay makusog siya kay maabot siya og 35 to 20 to 35 nga kakusog. Na daghang kog mga roses nga mga tinanom kay magpalit raman ko sa grocery tapos itisok nya mao lagi nga nagpalit kog rotting hormones kay inig ka pulse ani mga wala ning dahon magkuha dayon kog sanga tapos akong ipa-rotting nga ibutang sa greenhouse. Karon dili pa kay kanang init parte inita, maski gibutangan namo to among greenhouse og kanang net tam greenhouse kana siya tapos arkobahan na mo og net, init lang gihapon nya ganina man gud kay gadagom mong akong gi-close sa mga bintana og diri ako kutob sa akong mga vlog mga kaoray mga kaayo. Ug ganahan mo subscribe sa akong channel, please subscribe. Akong kinabuhi diri sa Texas. Salamat.